ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Mayong adlaw kaniyong tanan nga mga nagpaminaw karon ining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, dinhi akong kaagi. Tawagalan ko ninyo sa pangan nga Troy, 30 anyos, taga Bohol. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta sa among amahan. Patay naman gud ang among papa. Maong gusto sa uban namong mga igsuon nga bahino na namo kining yutaa. Pero daghan pa magud ni og problemang yutaa. Aron inyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ngano ang gipatawag man kas inyo? Mamauli naman ko nung ako mga igsuon nga tuas Manila. Nga naman, mamakasyon? Dili oy. Aw, daan ang bakasyon. Pero di gina mo ilang unang tuyo. Ang pagbakasyon sa ilang pagpauli din eh. Kay unsa man di ay? Kay kuan ko na lagi. Magbahin ko nami sa yuta. Yan papa. Ha? Pataka raman na silang bahin-bahin ana eh. Nga sa kung nahibawan, dili raman sa papa namo ang tagian ng yuta. Kinsa pa man di ay? Ang ubang mga igsuon ni papa, nga sila si Tia Pinang ug si Tio Yano. Pero wala sila din he. Dugay na. Dugay naman day silang wa din he. Pero may katungod pa masiguro sila ining yuta. Pero sa ako lang na nahibawan ha. Ay, unya, asam di sila ron? Naambat lagi oy, kain na. Basta kay dugay na silang wala din sa amo. Buhi pa ka to sila? Naambot lang sab. Kay dugay na lagi nga wala ko kakitaan nila. Di man day ka sigurado kung buhi pa pa. Maong okay ra siguro na uy. Nga bahin-bahino na ninyong yutaa. Ninyong unsi ka man nagsuon. Mayo kay ni anatang unsi ka man nagsuon. Aron atong matarong ang pagbahin sa tuyuta. Manoy, si Troy ba doon ay pangutana? Saan na Troy? Di ba Manoy, sa ato pa man yung mga apuhan kini yuta? Sila unang nagtikad ani yuta ba? So ang manunod untaan ni ba? Mao ang iyang mga anak o usa na niya na si Papa. Unya may duha pa man ka igsuon si Papa nga si Tia Pinang ug si Tio Yano. Ni usa man na kun muklim to sila ani. Wa man sila labot ini yuta. Ha? Nganong wa man noy? Minawa. Sukad na matay ng atong mga apuhan, ang ato ng amahan ang nagtikad ani yuta. Ang deklarasyon gani ani nagapanga ni Papa. Kay siya na may nagsige og bayad ini og buhis. So, wala to'y labot ang iyang maigsuon. Mao ba noy? Wala. Na, yan na lang paghinta pag problema, Troy. Wala naman siguro sila mag-apas na ninyo taa. Sumagod. Pila na kakatuigan nga wala na tayo balita pa nila. O gusto si Manoy Renato. Kita na lang nagbuhis ang ninyo taa ron. Kay kanyato si Papa buhi pa, siya may nagbuhis. Pero kay patay na mas Papa, kita na lang magbuhis ini. Mga tuan na ni. Uwa na labot pa ang mga ubang isong Papa. Sige naman Noy na to. Ipadayon na nato ang pagbahin-bahin ang ninyo taa. Pastilan ni mo, Troy. Ayaw na problema, ha? Kinahalan nga kitang unsi ka man nagsuon magbahin, nagyod. Aron ato nang patituluhan ang tagsa-tagsa na to kabahin. Ha? Pwede din na nang nita? Recorded by X Thunder Gaming. Naglibog ko sa gibuhat sa akong igsoon. Pero lupigo ko nila kay daghan man sila nga nagkauyon nga maulay buhaton. Kay ang uban gud ako mga igsoon gusto na sab nga magbay sa ilang bahin o mobalhin agpuyo sa among yuta. Ang uban ako mga igsoon nga dito unta manimuyo sa layo. Mao to nga gipasagdan ko na lang sila
Og unya, Na, pasagdi na lang ng mga igsuon ni mo, uy. Kay nagkauyo naman silang tanan, ha? ang ako manggod ima ba? Nga basin mas magkagubot na hinuon sa umaabot ng mga adlaw kung kanang mukalit lag tunga ang kuan ang akong uyaan ug iyaan. Unya, muklim sa ilang bahin. Unya, mga buhi pa ka to sila. Ha? Basig patay na to simbako ba? Maungwa na mo yung balita bahin nila. Ah, sige. Mao na ingon anaon nato no pagsabot. Pero ang iyang mga anak, ang ilang mga anak no. Basin mao'y manguli din sa ato. Ug manhin ay muklim sa bahin sa ilang mga ginikanan. Kami na say magkagubot noon. Sus, daghan ba yung nagpatay basta kuan, yuta na hisgutan, mga kaliwat nagunay. Mao lagi unya unsaon man na nimo nga nagkauyo namang uban nimo mga igsuon nga bahinon na ninyong 11 ka man nagsuon ng yutaa. Daghana ra ba namo nang magbahin oy? Tagpila na lang kami ana, kada usa namo. Unya, mao ra na among lalisan, pastilan. Di ba sila kasabot nga kumun pa man ang yutaa oy? Nga dili lang kay kami ray magbahin. Oh, asa man ka? Nag-ilis lagi ka. Ano? Mag-meeting ko na may kusabron. Unya, magsukod na sa yuta. Basta na lang pagtingog dito Kay ikaw raw niya ikontrahon sa uban nimong mga igsuon. Lagi? Ikaw raw may supak ani inyong pagbahin-bahin sa yuta. Oh, muna tagbahin ha. Tag 7 square meters ta. Saon daghan mo ta. Kung sita ka buok ka nagbahin. Apan, mahimor mo kung makatukod og bahay diha kung gusto na mo magbahay. Na mao na problema di aron manoy. Kung makapatukod na ta og bahay, unya kalit nga may muklim aning atong yuta karon. Kinsa man lagi mo claim, Troy? Nga ni yuta. Tarawa ko ng deklarasyon, oh. Nagapangalan ni Papa. Mangwad alas mo hula nga may lain pag mo claim ani yuta. How? Kamo good? Unya, kung kisa itong gusto magpatitulo sa ilang bahin. Lah, patituluhin na ninyo siguro. Aron, maligal lagi ang inyong pagpanag-iya sa inyong bahin. Nga kung may tamo man yung gikadukan ni Troy, magikupta na niya mong titulo. Okay? Mga pila ka ang pagpatituloan na, Noy Renato? Mao ni akong gikadlukan nga basin makagasto-gasto lang mi sa proseso sa pagpatitulo. Unya, may lain nga mo claim sa among yuta. Kumon pa man gud ni yuta agod. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Kumon kini yuta sa pamilya nilang papa. May duha pa siya ka mga igsuon. Apan wa ni mabalita sa iyang mga igsuon. Pwede ba din namong bahino namong 11 ka man nagsuon? Ikaduhang pangutana. Sukad pa kaniadto nga si Papa na namo ang nagbuhis ni yutaa o nakapanganan ni Papa ang deklarasyon. Buot pang ipasabot nga si Papa nagyud ang tagiya ini. Ikatulong pangutana. Amo na ba yan ang gibahin-bahin yutaa? Tag 7 ka metro kwadrado. Kaming 11 ka man nagsuon. Legal ba ang among pagbahin-bahin? Nga wa man mahibaw ini ang mga igsuon ni Papa o patay na sab ang among Papa? Ikaw pa to katapusan. Nagplano ang ako mga igsuon nga patituluhan nila ang ilang bahin aron kuno maligal ng ilang pagpanag-iya sa yuta. Pwede ba gud na? Unsaon naman lang kung mukalit og butho ang among uyuan og iyaan o ang ilang mga anak aron mo claim sa ilang bahin sa yuta? Unsa may among buhaton? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Troy. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako karong adlaw ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, mga personal, mga emotional na mga pangutana, mga problema, ang mga na-block, ang mga na-ghost, ang mga wa natagda ay pasagdi, ang mga nabiyaan, ang mga nasawi in life, padayon lang yud gihapon ta. Dili mawag tangag pag-asa ang mga
problema ay namupagduha-duha, ipadala guys ang inyong suwat suliran no sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Guys, thank you kayo sa tanan mga mag-like, mag-follow na minaw nato sa ato ang programa no matag adlaw Monday to Saturday why sipiat padayon gyud ang pagpaminaw why puol no sige lang yung paminaw nato but thank you lain-laing plataporma usahay ang naay mga maminaw sa radyo live ang uban pod maminaw po nato sa Facebook kauban sa mga nagkalaing-laing programa sa ato ang stasyon na po'y mga maminaw nato pinaagi sa ato ang YouTube ug asa man ka naminaw unsa nga plataporma daghan kayong salamat ug hinaot unta nga matag paminaw nimo makatlo mo pagtunamoy makutlo nga pagtulunan naamoy makuha kadasig ug inspirasyon labi na gyud sa panahon karon. Grabe gyud labi na sa mga taga Cebu. Sus, moingon man gyud sila ato naman lang gyud gihimong kanang lingaw-lingaw kalipay ang atong mga kasubo usahay no nga kaya gyud nis mga Subuanon mudasig magtinabangay bahalag unsang dilubyo pag gyud na ang moabot. Pero apan taliwala gyud ani no nagpabilin lang gyud tang mapasalamaton. Sakit usahay palandungon ang mga panghitabo ay pa kayo mga wa pa nakabangon, wa pa nakahuman siguro din naghinlo og limpyo. Ang uban wa pa gyud ka move on sa kasakit sa pagkawala. Dili lang sa ato ang mga minahal sa kinabuhi, pero ang mga kabtangan ako personally pasalamaton ko kay okay man namong balay pero ang akong mga amiga in town nga nabahaan makaingon jud ko nga nagsakit gani ako ang best friend nga ang mga pictures in town nga nangabasa ba nga katong mga karaan in town gani nga mga pictures nga kanang nagpakita taon sa iyahang mama nga wa na og siya pagkabata pa mga memories na nga papas pod no so dili lang kani gamay ra gani kayo ning butanga sakit gani samot na tong nawagtangag balay sakyanan mga refrigerator ug uban pa apan maski unsaon padayon lang gyud ta let's continue to be faithful, let's continue to be grateful pero of course let us continue to be mindful and demand for accountability. Dili na ni pwedeng mag-urong no kitang mga taga Cebu, mga Subuanon, kitang mga Pilipino kinahanglan sa gyud ta manukot ug maningil kung kinsa gyud hinungdan ug sad-an nganong mauto ang atong gidangatan. Okay? But for now, maminaw sa ta, no? Kung unsay akong mga tubag ug tambag sa mga pangutana ni Alvin gikan sa Bohol. Kay si Alvin 30 years old, punto legal maning iyahang gipada nga suwat no sa atoa. Naa sila'y yuta kaning iyahang amahan pero papa niya wa naman no. Unya ganahan na gyud sila of course magbinahinay sa yuta pero murag sigun sa ato ang napaminaw nga drama kaganina ug sa kaning suwat niya murang daghan sa ning problema ning yutaa no kay murag ang proseso sa pagpatitulo unsa pa to din ang ilahang mga concern nga basin niya og ma-thank you no tingali gasto-gasto sila unya dayto problemado ang yuta. So unang pangutana common ning yutaa sa pamilya nilang papa may duha pa siya kabuk man nag-igsuon apan wala na may balita sa iyang mga igsuon pwede ba day ni namong bahino namong 11 kugihan na pud si imuhang papa 11 kabuok man nag-igsuon kumuingon kag common meaning to say either ang tag-iya nga nakabutang anang yutaa silang mga manag-igsuon pananglitan lang kay wa man ko kibaw o pila ka buok manag-igsuon ang imuhang papa Troy ako lang i-assume upat kumiyong kag common meaning to say silang upat ang nakabutang dinha nga tag-iya or posible sad nga kung ang kanang yuta wa pa na nabahin-bahin pero common tungod kay tagtungod man sila sa namatay na meaning to say ilahang ginikanan baron posible nga ang titulo sa yuta nakangan pa na siya sa papa or mama or sa papa ug mama ni papa nimo meaning to say lulog lula unya kay ni panaw na magsulog lula ang namanos silang manag-igsuon munang nahimong common so wa man ko kabaw kay sa imuhang suwat wa man nakabutang no
although ang nakabutang sa deklarasyon ang pangalan kuno si imuhang amahan, pero kumingon tag common lang gyud, then ang makabahin ana ang katong mga naa sa kapangan nga manunod sa kumon or ang mga tag-iya sa kumon. Ang imong papa nga wa na di kamo ang mga anak sa bahin sa imong papa. Ang imuhang igagaw sa bahin sa imuhang tiyo kung wa na imong tiyo. Ug buhi pa imong tiyo, imong tiyo mo imong bahin. Mangingon na ba mo na akong pasabot kung moingon ka og kum. So, mabahin ninyo ang katurang bahin nga pertaining sa share sa imong papa. Pwede ninyong bahin-bahinon ang share sa imong papa. Ang gipanag-iya sa uban kay common man nga co-owner, dili ninyo mabahin kay wa mo may katungod. Kay siguro na sila tag-iya or wa mo sa takibagbuhi pa bag-unsa ba. Ikaduhang pangutana, sukad pa kani adto nga si papa na namo ang nagbuhis aning yutaa og nakapangalan na ni papa ang deklarasyon. Buot bang ipasabot ani nga si papa gyud ang tag-iya ani kung way laing papilis or dokumentong magpamatuod nga naay laing tag-iya ana aside sa imuhang papa nya nakabutang gyud dili heirs of care of papa ang nakabutang gyud ana nga imog yung papa ang tag-iya aw pwede gid pud nato nang mapagawas nga imuhang papa ang tag-iya ana kana kung walay laing dokumentong magpamatuod nga naapay laing tag-iya nga common no kung papel lang gyud pud tinuod atong basihan. Okay? Pero lahi man ang papel ug sa kamatuoran. Pero mayong kung legally lang gyud kaya ang atong basihan sa pagpanag-iya, pruwiba man. Ug ang pruwibang nakabutang dito nga si Papa ra gyud nimo ang nakabutang tag-iya, dako sa yung puruhan nga ang balaod adto ra pod mulingi niya as owner. Unless there are other evidence to show otherwise. Ha? Ikatulong pangutana, gibahin-bahin. Nabaya ni namong yutaa, agay. Tagpito ka metros ming 11 ka man nag-igsuon. Legal ba ang among pagbahin-bahin? Nga wa man mahibaw ini ang igsuon ni Papa ug patay na sad ang among Papa. Okay, morally, may ngonjod ko dili. Dili sakto. Ano man, kay kibaw man mo nga common, ikaw man mismo niingon sa imuhang suwat, ug imong pangutana nga kibaw ka nga common na nga yuta sa imuhang papa ug siyang mga manag-igsuon, no siyang mga igsuon. So, kana nga common ang imuha ra untang bahin-bahinon, ang bahin ra sa imong papa. Ang katong bahin sa imong mga tiyo or tiya, wa unta tay labot ana. Pero sa imuha pong suwat ang imo manggiingon pod nga ang tag-iya sa papel o pag isa papel ang tax declaration ang nakabutang ang tag-iya imong papara meaning lahi ang kamatuoran og ang nakabutang sa papeles. So posible nga ang lingion sa balaod sa mas akong gingon nimo ganina ang papel mangyod mo may gihimong basihan. So kung papeles ang ato ang basihan mahog gyud nga imong papa ang mahog nga tag-iya kay wa man kailain din nga nakabutang amo ra gyud puy magbahin-bahin later on unless like I said na ay laing dokumento pagprobar nga dili ra imong papa ang tag-iya. Ikatulong pangutan nagibahin-bahin na baya ni namong yutaa manadi ay ikaupat no og katapusan di ay niya nga pangutana. Nagplano na akong mga igsuon nga patituluhan nila ang ilahang bahin aron kuno maligal na ang ilang pagpanag-iya sa yuta. Pwede ba gud na? Unsaon naman lang kung mukalit og butho ang among uyuan ug iyaan or ilang mga anak aron mo claim sa ilahang bahin sa yuta. Okay. Muna akong gingon nga kung papel atong sundon kamo man ang nakabutang tag-iya tungod kay imo man papa ang nakabutang kay siya man pud ang nagbuhis anang yutaa no. So but ba pasabot sa tag-iya like I said ang balaod di na gyud pud mulingi sa iyahang mupabor pod sa iyaha. Now, ako ang punto is kung legal lahi lagi ang kamatuoran ug sakto sa legal. So kung pananglitan base sa papel, I think pwede mapatituluhan kung kumpleto mo mga papilis, go ahead. Magmalampuson ba mo dakog puruhan. Pero kung mutumaw ang mga tiyo ug tiya nimo, naapod sila'y dokumento nga maka-disprove nga kamo ang tag-iya ana pwede gyud pod nga ma-declare nga matituluhan na mo. Pwede gyud pod ma-declare nga null and void ang inyong title ug ibalik didto sa papanag-iya pa sa common. Ang mahitabo ana iuli ninyo ang inyong bahin para kung panalitan. Upat ka buok man nag-igsuon ang imuhang papa. Ibalik to dito sa common, i-divide by 4. Unya ang katong bahin sa imong papa which is 1/4, mo ibahin-bahin no ninyo man nag-igsuon. Ibalik. Mo na ang mahitabo, no, guys? If ever,
maupos nila kay sayop ang inyong pagbinahinay. But kumiyong kag, pwede ba mo makapatitulo? Pwede ba yun? Dangerous pod. So, pwede yun ninyo suwayan. But, you have to know nga at the back of your mind, naagid na siya nga possibility. Siya ro sagwa sa kakailas imong mga igagaw og asa na. No? Kanang, di mo magtaga, di mo magkita, unsa ba, di ba? Pero, sige lang, padayon lang yun, no? But again, yuta man dili ta mag-greedy, kay again, nisulti ko, nitubag ko, kung unsay legal. Pero gitagaan po tamog idea kung unsay sakto. Base sa kamatuoran nga kamo pod mismo nakabalo. All up to you. Mga sukintig paminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghaning salamat inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinigapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide, Tatak RMN.